ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios, nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyabiayon og daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Naka sa kabos ka sprito ng butang, meaning nani mo diha siguro ang kuan ba kanang pagpaubos sa kaugalingon ba. Oh, mapaubusanon ka, mangiluluyon ka,